magtiayog OFW sa Saudi Arabia nga natangtang sa ilang trabaho tungod sa krisis sa COVID-19 apan nanikay-sikay gihapon pinaagi sa Baligyang Lomi sa May Ramos ning Dakbayan sa Subo. Aniya ang report. Naabta namo si Uni Ilagan Vistal nga nailausab nga mayura nga busy nga nagluto silang specialty nga lumi sa Batangas. Gigisa niya ang lamas, dayon gisabwan sa sabaw sa pinabukalan nga bukog sa baboy. Gilunod ang ubang sagol, noodles, binatil nga itlog ug cornstarch panpalapot. Gisagulan dayon sa hiniwang adobo, pula-pula, lumpia, chicharon ug kikyam aron mas mulami pa. Katambayayong ni Uni ang iyang banang nga si Dio. Kinsa miingon nga ila kining original nga recipe nga gikan sa Batangas, ang ilang mga gamit ug personalize usab ang mga ingredients. Yung pang ating pork broth, pinapakuluan po natin siya ng ilang oras para yung lasa po talaga ng lomi natin is talagang nandun po talaga siya. Ang aming lomi is like full of toppings and it's especially made by our requirement para makuha ang taste ng lumi from Batangas itself. Luyo sa lami ang lumi, ang ilang kasinatian isip mga kanhi OFW dito sa Saudi. Si Dio, usa ka manager sa kumpanyang gitrabahoan samtang English teacher si Oni sa Saudi. Apan tungod sa COVID pandemic, na-retrench sila og mipauli sa Subo ug dinhi, nahimugso ang ilang panginabuhian. Maganda ang trabaho but we are part of the retrenchment on that time. Opo. So that's the reason. But of course, hindi it's not in the end of the world na wala ka ng trabaho doon, pagbalik mo doon sa kuwan, wala na lahat. So this idea came up. Bisan kung dili linya silang trabaho sa gawas, ang pagluto apan maisugo nilang giatubang ang bag-ong business venture. Diin positibo ang ilang panglantaw nga mulambo aron usab makapadayon sa paghatag og trabaho sa ilang mga staff. Maraming opportunity sa Pilipinas. It's all up to you lang how to grab that opportunity. Samtang siguradohong gutom sa dili pa mukaon sa ilang lumi aron siguradong mahurot. Kira, lami kayo. Sa kuwan pa lang, sa sagol pa lang, winner na, no? Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balita, Bisdak.